Floro, can you share to our listeners and viewers kung unsa ang Millennial Challenge na inyong gihimo sa inyong barangay o giunsa pod pagtabang ani sa mga batan-on karong pandemya? Yes, Millennial Barkada Challenge sa para na pod makita sa mga tao na ang barkada is dili lang all about sa laag, dili lang all about sa sigdula sa cellphone, sigigdungaw, ato pong tan-aw na to ang pagtan-aw pod sa mga tao sa ato as a barkada. So among gitan-aw nga if maghimo mi og twist sa usa ka barkada na sila sa grupo and ipabuhat na mo sila o gitawag nga Barkada Millennial Challenge. So diri nga kani nga challenge ang usa ka group or group of friends or managbarkada moadto sa area nga medyo gubot siya or wala siya naatiman sa katilingban. So ila tong hinluan before and after pictures. Before is katupang hugaw pa ang area, and then after kato na dayong plaster na ug tsada na anay na ang area nga ilang iplastaran. So dili nato makita pod na ang mga kabatan-unan, the youth, not only dili lang nato sila matan-aw as youth nga sige lang atubang sa cellphone, but napod sila makatabang sa ato ang environment, labi na sa ato ang kulit. Floro, you took a Bachelor of Science in Agriculture ug karong panahon sa pandemya, most of us realize the importance of agriculture labi na sa atong kinaiyahan. Giunsa pod nato ni pag-promote sa mga kabatan-unan? Isip students sa agriculture, tan-aw po nato unsa pod ato makatabang sa youth as an agriculture student lagi. So right now, kami the SK Federation o kami sa among SK Council nagmugna mi og projects in helping the environment, such as tree growing activities. So ang among napilan nga tree growing activity is there are three tree growing activities. One of that is the SK Federation tree growing activity na held at Malagana, Claveria, Misamis Oriental. That was last year. And the Kikidat or Kabataan Kontra Droga na tree growing activity last month. And last month po sa ang sangguniang kabataan mismo sa among barangay ni adto sa area na ami gitawag nga Hangaron Falls, and then dito sa palibot sa falls nagtanom dito og mga kahoy such as the Dabdaban tree and the Bagras tree para pod nga ma-promote pod or tsada pod ang palibot sa amuang area sa dapit sa falls. Sa gataas na kaso sa teenage pregnancy karong pandemya, unsa pod inyong gibuhat sa inyong sanggunian aron malikayan ug aron mabalhin ang ilang focus ngadto sa ilang pag-eskwela? Okay sir, so last year, that was the month of August, nag-organize mi og program or activity na gitawag naman sila nga Teenage Pregnancy and Responsible Parenting Symposium. So nag-invite mi sa sangguniang kabataan sa Barangay Ani og mga speakers coming from the Rural Health Unit of Claveria, that was Ma'am Pinky de la Cruz, and amo pong DSWD, and also our local youth development officer nga si Sir Johan Sali. So sila ang nag-conduct, naghatag og mga inputs para sa ato ang mga kabataan nga sayo nakaatubang sa Kaminliwan. So that's why gibutang namo diha ang responsible parenting, because para pod nga mo padayon ang ilaha pong pag-atiman sa ilang mga bata tungod kay sa mga linghod pa nga mga kaedaran sa mga kabataan nagsayo na sa sunod na sa Kaminliwan. So amo silang gitagaan og idea kung unsaon nga mamahimo sila nga mga responsable nga gilikanan para pod nga dili pod mapaingon mapadulong sa dili na pod maayo or gitawag nato nga broken family. Kay una pod na ang hinungdan dayon nga ang mga bata pod dayon sa muabot nga pipila dili noon tanan, but mo hinungdan nga dili maayo ang dalan nga masubay sa mga kabataan. So kinahanglan nga responsable ang ginikanan para pod nga mapadako niya og tarong ang iyang anak. Ang imong mensahe na lang Floro og painumdum na pod para sa mga kabatan-unan sa Barangay Aniay ug sa uban pang mga batan-on na naminaw karon nato. Para sa mga kabatan-unan nga naminaw karon, we take this pandemic sa challenge na not only nga magsigirata og yaw sigirata panghilabot the government has its mga projects, mga programs nga mga pasyada kayo. So
instead nga ato silang i-oppose, no, let's support the projects of the government, no, hilabi na sa paghatag og mga informations all about sa COVID-19 and also the vaccine. Kay muna ang usasab sa problema nga gitan-aw pud nato karon tungod kay ang ubang tao dili mo dawat tungod sa mga misinformation na ilang nga dungog bahin da ng vaccine. So ato makatabang ana pagtabang sa paghatag sa mga information para sa mga katawhan nga diin ilang madawat ang vaccine ug para pud na nga mawala na pud ta ning maong pandemya karon. And then as a youth pud we need to make a move pud nga para pud na makatabang ta sa government, no, dili kay ang government lay matabang, tabangan pud nato ang gobyerno pud nga para mapalayo ta sa pandemya. We make our own initiatives nga mahimo nga makatabang sa gobyerno, and that initiatives will be helpful, no, dili lang sa ato ang generation, but of course pod sa mga next generation og apil pod sa ato ang mga katigulahon.